Napi anak ko na di pa kanun na siya lang niya makakapangapa na pumakan nun. Tayo to. Iya, kapit na. Very few. Sabi siya mga pati mao. Sabi mga kalipuno doktor na. Anto na iban, akakari na tugo namin. Abasa mga tali umay na miya ka na siya kita dunia. Jawalul jibalo min amakaniha. Inautugo nabi. So mga padaw, nagkada kodara pa yan, kasalakaw agkatagwanong adarpa. Nadapat ko naman doon siya ng mga padaw, ang mga landslide. Pagkada kodara pa yan, kasalakaw adarpa agkatagwanong. Nasisa diyan kay akyati po na kita. Nasisa mo na Nasisa ayaman na madalam. Madalam ba? Sisa kalawin, bakulun. Ito kaya. Pamakasulugan mo daw tala. Di ko tayo niyang ano na niyang sa sahid. O ay, kapag sa kasahid tumo namin. Nasotawa inipatay niya na. Ayaman na kaya lang slidan. Kaya tumalan. Uli. Na ayaman na niya na may anul. Miniganin. Na ini tumutulog siya miya tayo sahid. Na malunga man nagiging. Adi apalawa gurain. Na miyada ko na rapay na apalawa gurain. Tarong niya tawag sa ayaman na hayawi. Ayaman na niya nga tatawag sula po daw mga tawag mga tayo. Teman-teman ang bakal na din na yan. Ang pangamaw bagita dunia. Baya paniwang ka na kanitumo dunia. Allahu Akbar. Nanto na pani mga pada papata ko bagita dunia ito nabi. Naduhuru al-bis wal-khadu. Natulo nabi ameka makanan din subang kita dunia. Ameka makanan din subang kita dunia. Napendakan, napakalaya din. At yung kaya barang-barang natin na buni-bunian. Barang-barang amin siya. Dalam mga dunia kan, di dunia mato. Nah, bakal na nga sa radio nga music na, bakal na nga sa television na music, na bakal na nga Facebook na music. Na ang tama, na kaya maanan lang music. Oy, yun na dunia eh magulan-ulan. O antay niya makapiapay ka pa magidid. Nagawang pa naman sana mga idida ang mga halawin. Nabalatan sa mga idida ko niya mga 1980 sa managka na malorong pagpakapi ang ginawang ka. Sa mga islora, imanto, non-stop, rock and roll. Padang namin yan ibubog. Pasito, pakita, mata. Kita nakataon mo yung kinuha abas. Di niya kanya subang kita. Kaya niya miya pero ka na, miya ka nung sa miya mas pakita. Kaya na siya mga dito, miya dito. Mata na, kenapa siya yun na gunya kataon na masyapunan niya, nakatawan na kasyulugan, nakatawan na kasyulugan. Imanto, di nga taon niya punan niya. Ya kapali bukan kita tuan. Dia nak atau apa ni pernah tulis sama maka tadi mau ini. Dua kampung kan dia aja mga papakasabang kita dunia. Pakali ko babayaran. Prepara duit kagina ginawan ka. Api adi kamu masuk kita mana. Na ayan na mala ako mataru. Lagi ka abang kita may ito. At yun ang sukapatay na abang kita may ito. Api adi kariyo tang ka abang kita mana na ayan pero talaga nang abang kita may ito. Nanti mga penutubo Nabi sallallahu alaihi wasallam basta makataling mani يخرجوا من الأرض من خنوزها نعمي قطونا بقبل قرارين شبك الدنيا نشلام نعيقلهم سديدا لمالوبا شو عيقلهم سديدا لمالوبا أمام تريشيو نعمينا نبنكم وطبو النبي صلى الله عليه وسلم نأبونا نمكتانيوما نمي قرارين شبك الدنيا نعمان فايدا فاتمو jadi ngadunya na dingin ko mo imanto ang mga igagado mga masita mga barak mga gold mga diamond, kaya saya kata sa diwan-diwan, sa Davao. Ay mana niya tina di pangwa sa Bulawan. Nasa sa Pilipinas, nasa sa na Saudi Arabia, ilan mo na Saudi Arabia? Tama din naman ito, nadilang kailangan ng Bulawan nila, nadilang kailangan ng nagasolina nila. Napadagin ang sabi na ay gagawin sa nila naman ba, amin po sila. Basta kata nung sa'yo, tinura na makataon na pagbuto namin na. Yang isa nakipang ko siya tanangan na yun na di magabugang alok, sinaalim. Yang nga palawa mina, pimbutang niya mina. Yung namin yung butungan, loro pa. Yung na matang alim. At yun na, tingnan na ba pa yung mibuto na. Pero yung mibuto namin na, tingnan na kamang nga. Tingnan na kamang nga. Tingnan na, tingnan na pupangino din yun. Ang mga tinakapikot yun. Kaya katong na, pero niya na, di ba kami kamang nga pa na. Nung nga pugin, kamang nga, kaba na mawawin na kamang nga. Bawa mana yang nak yang mana? Dia kata mana nak berterus ni nak Bulawan. Dah saya kata ni terima orang nak pergi nama tu nak mina Bulawan dah lima kaki pun. Ada mau nau, nak kau nau. Di mana orang mau nak tanam makan gila. Ada nak betul ni mantu amaran nama tala talu satu orang di suara tak ada.
Pero na halaman na, dia siya po wa. At pero na, di na natanong siya, sorry. Ate, dito ron. Hindi pa naman. Tabi ang nakasang, nato na yung mga pabata ko bagitan niya, makatataling naman ini. Ino mga nagyan ka mga Arab na sukadaan namin na sige na bibuat. Gasolina. Dia di na kaya adunia pusupre na sa gasolina. Sugulawa na sumasama ka. Na sumama sa Madina, na sumasama kita. Kakena wala na kada kada bulawan na kelengar. Niya may sanin na kumni haji kami 2016. Nauni pumasya ko sa kudakan kaya buhay may alam at perahan ha. Na masangi buhay ya. At dia ni pumasya ka sa kudakan niya sa tingman na sisikapi ni Rasumumi ano. Asalot. Amatan na nga pumasya sisa ko ni sabalan. Tiga ka na dito ko na kanon. Pero ay gramo ya, ginamian. Nasa po kamatalo ka gramos. At tiga na pera argayan. At tiga na sa talo to sa kupito bulan ya. Tiga na di na ni kunakan. Ay kanong kambini. Miya ka umangga, miya ka itamit babubay. Atang ina ko liyan. Paul. Ini bagi na demo, miya ka pala buyo ko niya ako. Demo na pera kaya nasa ka na miya rayada. Eh panaw di ko na so may gramos. Tiga mo na ba may napupeto ako. At wala na ko peto. Ina ko liyan. Mano ang geda-geda adina kena nga bulawan. Allahu Akbar. Na isakiya sa sabapan wadang tada. Sakiya na kaikiran wadang tada sa mga minabulawan. Abu gasolina na paganero na igila ada panapagbagi na pagkuna silang siya mga masjid. At ang mga tanuman at igila Ramadan na miya kada-kada tanong masjid. Igila Ramadan na kep na masjid na naman atama sa pangunan na miya kada-kada. Hinako na ba Ramadan na mga kamanas sa timana sa daw na imanto na miya kito. Adi Ramadan, ada nato sa masjid. Na nilo mabigad ato sa masjid, ani nga kino Ramadan, ako miya sumanin, ako miya sumako, sa timana sila akapman. Ata pakada mo dito ni mama sa masjid, go bitaro nagi tubela. Tabi ay no na bitaro padang tanu bisyo badal. Mana wala hana betanang ota ke sumbe anak ke sulutan, mga sulutan, mga honorable, mga bay. Anak ke sumbe anak na masjid sana na bilang kino nandiran na kota dinaranaw. Na miya kana na masjid. Nakabia ko sumbe nga ko sa asar ne no ne buh miya makan na dua kata. Subuh sumbe nga usubila, tiya kana miya da kanu. Nakabia ko mama songa mok na tubi mama kamate ka kibilan. Nakira nang itam subilan na di mana tarwa. Wait. Mata mo na dito na mga ko sa kumamata ma high blood. Allah! Tiya kana ma high blood ta kisya kiya. Salwa la ilaha illallah. Mata mo na kapira lang itan. Ay, mata mo nakapesa na kaya lapan ako. Tiyo nang to na rin masusman. Hindi, tituwa gani. Di magugani gani, di dami ako. Nakagaya ko makabasa na pa na kumamat, dating magwi mamaistaw. Kamala siya, pakano. Tumubi ka lang to na pa na rin mamaistaw. Kaya di magistaw asang. Tuloy mo makana ka, mga istay buya. Tama niya mga nakumutang ba. Ang gani magistaw ang may asa sa kataw. Allahu Akbar. Pamana ay matana kailangan anda kadakal sa masjid. Isaat tugu nabi ato sa kapakaw maabang kita dunia na zuhrafatul masajid na pumakapi sa mga masjid, pumakapi para sa mga masjid tugu nabi sallallahu alaihi wasallam na pala na nakapangalan ng kita dunia na mamakapi para sa mga masjid na daagedasyon. Naman ito naman na pipipi sa masjid na restaurant. Sabi na naman hindi natin yung mga Arab at pibuat na sila nang gagawa sa sila. Dapat nagbilaw sa bila na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayaw ko na ba sa katama mga marano, kaya ko na nga kapagbang tagyan, nagpupalaw din, nagpugbang, at yung matamagbang, nalipugbang. Ino nga po magkasubala sa imbaga na kawadang tata. Aya kaya pinagwian, wala pinagwian, nasukapag-imang napalagwian, nasukapagbang na pumagaguna na. Sa tanong mga datuwagi, o pinagkawaron, na naman ka sabilan, natiruan kayo mga maimaw, siyang lipagbang, siya na ako matawa. Ako nga di matawa, nalikin pagbang. Naman siya lang ka nagaw. Nag-isip ka tayo, nagwimin siya mga pagbang yun, ito turong ulo nga. Imaw, sige tao luang. Dinasagi pagbang na, imaw. Palagitan na. Kasi pagbang, imaw, pulumasan ako. Pero mana nasi pagbang, hay mo, muray na ako. Ano kung maging kaya kapa man, nakalaka ba na? Ano na iba na siya nakapagbang? بكل تعزيمه 60 حسنة وبكل إقامته 30 حسنة ما خيش خدو نبي ما خبربان نا نمبلو حسنة تبناسيان ما خيش خما خمت نا
30 hasanat. Sama to na 10 hasanat tamia konka na hasanat na dina ni pera kasalawan mo na sali sa kada na hasanat ka na dina ni muntera ka na dina ni demo ka na dina ni pera ka na dina ni kakawasan kasalawan mo. Abasta ka da hasanat na bo pa surga. Nabi sa tanong na di mananabagan ha kagaban ay ko toro kanira nga. Ino di bang nga diyan ngiro nga lumataw. Abe apa ka bang na diyan ngiro nga. Abe na medo nga kiron na ngamek na ni ubin ng ngiro nga. Tuturo ng ngiro nga abe ingat bang. Ano nga patuturo ng likat ya ino di ba diyan nga abe na medo nga. Apa ka bang na diyan ngare ka da baka da pela wi mi ambuwi ka. Agi tingna ni mama da madina aya dina ni pagdang na dina tani pmetang na lubang. Amana ni madi ka ni pagdang na usa na dina taw jok pmetang na lubang. Ba ka bari papa ni utam mi ambuwi ka. Di ba ka bang na wow. Agi mana wi da kana buka na kami da ka peli nga ka ni pmetang na lubang na to meeting mo mamanti. Mapa sa da ka magbanan ka ni man mutu da ko gabal. Aduh semua benar. Jadi kan aku makan sekitar lagi 30 tahun. Di mana aku dengar di mana? La ilaha illallah. Allahu akbar. Kenapa ni kalau kan ni kita makan nama macam Allah di mana mutu. Kenapa ni di depan mutu dia ada kebersihan. Ini dia kalau nak tangi dah ada punya magdo. Nah anu nama Yesus sempat terwet nak tapai. Apa ngerap? Ini punya kata tak bisa tapai siapa? Kita di rumah kahorot. Pada tubuh Nabi apa tak abasta amaka tadi umaili. Nabi karani di syubang kita dunia tu Nabi. Rafa'ul aswat fil masajid. Basta tubuh Nabi amaka tadi umar khanu. Asomanga masjid nasuka terurun Nabi amaka tanu. Ada benar terurun nak dunia. Ia masjid. Na di penama pia ba kaum di mama historia samia katan. Ino tabu suri manusia. Ila man sa Saudi Arabia, yang asmanu basta pero mana sut. Sebaranginan. Ada yang nama jemaat. Ada yang mengarang nabi di kada kenapa mga sunat ang Indonesia pura nak mati ya. Sa tanang na mga sunatan ng miyanu bilang ha. Nami bang anare. Tere niya gunung ako taguma. Tapi apa makasan. Basta kaya pag istorya nga sa kadibinan, Leonio, di katakay, abay siyang sa masjid. Kailangan man ang mga alam, di ba bulakan wa daw ta'ala, kung nasilang sa masjid, nasugupan, nadapan ang sa bilala, as-salatu khayran minan nawm. No sabi nga natumani sa tarag, ang naging nakiyamakan ng sila kamaw na sa masjid. At tabi na katanas ka tanong, kung sa bilala, salatu khayran minan nawm. Pagpamakatas niya mabuhat, yung na pumatas na, pagpamakatas niya nga makanaw. Ayaw sa mga ligabag, yung mga pagpamakatas. Tapi yang babu keterangan sebenarnya sama sih nak benki ala pang aku tangan agama ka. Apa atas nak ada toyo nak ada bakaran ha. Kau mak sesuatu lagi nak bermata salatu khairan minan nawm. To sabi na tumani sotoro na manok kema guna pa kapia pagina. Naskatano tabi. Abe semua sama sih nak bakaran kaya napan. Salatu khairan minan nawm. Naman ang mag-umay tumada, so natigilan ako sa mapuro na. Wag mo yung show hata sa mga dahil ko sumama, makaiday ka naman na marata, makaiday ka naman. Tuman na miya, La ilaha, ina na miya, pero kahit na may ilagan, wadang may ilagan, hindi ka nagipinutulin. Ay hindi ka gila sabay sa lato, kaya na miya, no! Bakit ko sumangaso na, Atay naman ito mikrofon na kaya hindi sumangaso. Nakulangan mo. Pagli tutuloy ka niyo. Kaya masulit. Sana ko magbukat kulubigan sana suara nga miyang buwi ka. Matuloy mo na tubo nabi. Isaat tubo nabi basta makataling umayni. Namiyak ka na din subang kay dunia. فيعطي مجيء على أمتي لا يدري مصر